pagkausap ang iyang gugma o kaayo. Ikala doon na istorya nga makita sa Biblia, nga Diyos nga gamhanan iyang gibuhat ang kalibutan. Si Kristo iyang gipadala tungod sa iyang dakong gugma. Kitang tanan managiusa, isugid ta sa atong higala, aron ang grasya niya gugma sakap sa tanan. Igsoon mo dayeg ta sa ngalan ni Jesus, way laing manunubos nga nagpalansang dito sa cross. Sukad sa unang tuod karon ug way katapusan, mao kini ang uni sa gugma sa Ginoo. Walay pagkausap ang iyang gugma o kaayo. Ikala doon na istorya nga makita sa Biblia, nga ang Diyos nga gamhanan iyang gibuhat ang kalibutan. Si Kristo iyang gipadala tungod sa iyang dakong gugma. Kitang tanan managiusa, isugid ta sa atong higala, aron ang grasya niya gugma magsakop sa tanan. Igsoon mo dayeg ta sa ngalan ni Jesus, way laing manunubos nga nagpalansang dito sa krus. Sukad sa unang tuod karon ug way katapusan, mao kini ang huni sa gugma sa Ginoo. Igsoon mo dayeg ta sa ngalan ni Jesus, way laing manunubos nga nagpalansang dito sa cross. Sukad sa unang tuod karon ug way katapusan, mao kini ang huni sa gugma sa Ginoo. Mao kini ang uni sa gugma sa Ginoo. Mao kini ang huni sa gugma sa Ginoo.